ako nung sa ika. No, man may kabaluan na siyang may kagikuan. Ang tala si Biag. Sige ko niya, Biag! O sige ko sa imo! Ay nga dito. Ganah na mag-isa sa bayan. Lago sana ako balik sa singko na palitong. Siguro ko ganan mo. Guys ka porna tik da kita bukan ako ka ng tablitas medicine ya ada lagi nang kutsel ba belum saya Kinsa man si gani hara. He saw her. He's laughing. What the hell? Ay kakain mo na ko niya. Wala sa. Balik para ba kung kapit o bihon. nakaroon mag-isa-isa itong kali Para bago utang anak imong bihon te. Sa kabo. Di sa ako bayaran ron ang kwarta. Sauman. tayo mga ulo Ulo la ko alin sa. Niya na dos na lang ang kwarta. cha Oh, anaga it's me ang 30. Ulo ko alin. Ay, Ano ang alin? Agtiil may. Ikaw na nila. Pinlen? hotdog Ikaw na magkuha ko plato. 30 na na dalo. itaganam ka na kung hotdog no Si camera ko. She's ready for you. Ipicturan na ini. Pagpahuway sa pa, ako na kang tao po. Awasan na muna si Manay. Tawag ka na yung ba? May iba nang anak. Utot ni. May ipusa na itong baligya, may. Tumidyo, numidyo, Ay na. Permi. numidyo, numidyo, Dili. numidyo. Ayan na ba na? Bayan. Sara. Ayun na. Nakihipos na na mo. Ikaw na ba ni tagsar ba? That's yours. Lagi. Agay. Asa mo? Maura na ipabantay nga nahubog lang pirme.